Una sa tanan, may buntag ka na itong tanano. Labi na gyud ang pipila ka nato nga nagtanaw sa atong live stream, ining kabuntagon diya sa atong pagsimba nga malipayon nga nagsunod diya sa matag adlaw diya sa mapainobsanod nga kasing-kasing. Diya sa atong ebanghelyo no nga ang atong Ginoong Kristo gidudahan nga giyawaan. Ang bersikulo 14 ang atong ebanghelyo sa unang bahin karon bersikulo 15 raman gadto sa 23. Ang kining bersikulo 14 akong basahon preceding verse na usa ka panahon ni ana gipapawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Atong hinumduman nga dili ang mga tao makadawat sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Kay ngano man tungod ang putang ta lang ang nahuman sa atong Ginoong Kristo dili pareha sa ilang nahuman itong mga tao nga misaway kaniya. Walay problema diya sa Dios, problema anaa sa tao ang problema sa ilang kasing-kasing. Mga igsoon diha sa atong unang ibahin sa ebanghelyo. Dito ni usa ka tawo nga ama giayo sa atong Ginoong Kristo. Human siya nga naayo, makasulti na dayon ang tao. Musagingon ko na nga diha po sa simbahan dadon tato sa tinawhanon nga aspeto nagay panalanginan gali lisod dayon ang tao makaagri makapasalamat. Thank you Lord, salamat kanang tawahanan Lord, imo ning gipananginan ni prosper siya. Unsa ding reaksyon nato? Ingon anong nakapalit man siya TV o refrigerator? Ana may reaksyon ni tao nga may klarong trabaho na liburi ra man na muhusgal nitang kakuha nagsyabo nang maliginanay di ila sindikato nga na ang tao way problema ang atong pagkatao gihimo ta sa Ginoo sa insakto diha sa atong paglawi ang atong kasing-kasing mao gyapon diha sa namulupyo sa barangay muna kasina gyud kanang sa English pang envy kunang kasina gyud nga ubot yung tao nila angay sila magpasalamat mga igsoon mismo atong Ginoong Kristo sa iyang pag-ayo ibig ilang giakusahan siya wala gid siya mutubag ang iyang ikuan nga diya sa bersikulo 20 mura yung gingon niya nga nagingon sa bersikulo 20 nga ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios og nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo tungod sa ang atong Ginoong Kristo naa siya mapainobsanon kasing-kasing. Wala ginya tumpangi unsa ang naa sa kasing-kasing sa nagsaway kaniya. Padayon ta. Ang problema lang mga igsuon nga gidudahan ang atong Ginoong Kristo nga ang naghatag niya gahom sa iyang pag-ayo mao ang yawa nga si Beelzebul, pangulo sa mga yawa. Sa gulingon panlantaw dili niya mapagula mga igsuon diha sila nasayop mga igsuon tungod kay sa tinawhanon nakaminos sila tungod sa pagtan-aw sa atong Ginoong Kristo labi na wala siya makaeskwela no. Atong hinumduman sa pagtawag sa atong Ginoong Kristo o mga disipulo pipila lamang ang mga edukado ang mga tag-as ug mga kuan
Pipila lang, mas ang mas majority ang walay manghibang kaagan. Kay klaro kayo diha giingon diha sa unang Korinto 1:28 nga gipili ang mga walay alamag nga ulang og kahibalo karon pagpakaulaw dadtong mga tao nga insakto og kahibalo. Walay mga lagad tungod kay labi na kay si tinawanon nga nganong diha man kus ubos nga mga lagad ko na insakto man akong posisyon diha sa panggobyerno. Mas dako pa na humanila diha sa pag-eskwela kaysa atong Ginoong Jesucristo. Naay piro mga igsoon. Atong hinumduman nga ang gahom ug ang kaalam sa Dios anaa sa atong Ginoong Jesucristo. Atong hinumduman lisod nila madawat sa gingon ko na mga igsoon ang usa ka tawo nga minos og nahuman sa pag-eskwela maoy nakaayo sa maong amang. Atong pamalandungan ang Dios dili mo tan-aw unsay imong nahuman sa imong pag-eskwela. Sa kanunay ang gitan-aw sa Dios mao unsa ang motibo o sa sulod sa imong kasing-kasing. Nindot man mga igsoon. Sakto ta atong kay balo. Nato pa sa di pinulungan pa di kon toto na mga puti nga tao imo may enkwentro. May enkwentro na mga istorya na mga puti, mga puti, mga Amerikano. Makuha na muna. Pero gani man nga, for example, diha sa akong kahimtang. Dadon ta na sa akong kahimtang na ho. For example, nakoy nahimo nga maayo diha sa akong pag-alagad. Labi na usa ko ako nahuman ako di man ko mulimod kasi ang Ginoo nga grade 6 sa gintaon ko. Or kami di kuntot grade 4. Og nami mabuhat moingon lang si Masina lugar na siya ni Padirix o si Padirasol. Bisya kung nang unsan nyo, giunsan nyo na pag kuan diha, pag ayon ninyo. Dili. Ibalo sila nga kung at willing la atong kasing-kasing nga dili gid nga musaway mga igsoon. Dili gila magpakita og dili maayo silang isig kaingon. Kung kay kung ang atong kuan kanang imong gisaway hambol na nga tao, ikaw hambog. Ang tawag na hambog, dili mo madawat ba? Hambog gina ang tawag na kay di naman makadawat. Ato kay minus ang yang natun-an, imo na niya ganaon na niyo sa inunan nimo dayon. Sa katapusan, manghinaot ko ni ining kabuntagon. Nga diha sa atong pagpamuhat o pagbuhat diha adlaw-adlaw. Anaunta kita diha sa mapay na obsanon nga kasing-kasing. Mao kana ang gusto sa atong amahan nga atwa sa langit. Paunsa kita makahatag og himaya diha kaniya. Sa bersikulo 23, akong balikon pagbasa. Nag-ingon diha nga, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Atong hinumduman nato nga ining kabuntagon git-challenge kita diha sa Ebanghelyo nga diha sa atong pagbuhat sa adlaw-adlaw atong mapasidunggan ang Ginoo no. Ang diha sa ikaduhang bahin no muna maning ang pagbalik sa dotang espiritu na kinahanglanan ni og exorcism o deliverance ministry. Kinahanglan ni nagduha ka pare
ila ni Pader Asol og Pader Rex. Kaya muna ning ilan trabaho na nila ni kinahanglan nila team ni di basta-basta di mo mapagula ang daotang espiritu sa atong kinabuhi, no? Ang salin sa to ning tanan nga diha sa matag adlaw atong pangayoon diha sa Ginoo nga ang grasya ug ang kusog diha sa matag adlaw maoy mo magpamuhat, no? Dili man ta perpekto nga tao. Pag makagawas ta diha man muna nga diha na manulod ang dili maayo na nga grasya na lang gid na mo natong gingon na pangayo nato sa Ginoo sa matag adlaw. Labi na gyud sa ato pagpangalagad, no? Para makapadayon kita diha sa pagpamuhat alang sa kahimayan sa atong amahan nato sa langit. Amen ba ta? Mo natong ibanghilyo gihangyo tanan sa pagpatindog.